Anyang aki din! Ay naapo ay dagol! Dagol! Ha? Apay manan na ya. Anya di pagkaskas na mag... Unay mo natin. Sa lodsod ang pailaang manyat pagungungtak! Ay, unay kamot na bakla. At iwan pa iti babae. No, ako nga, mate. Unay mo natin. Asino ti saan na makaungat iti kasta nga alamid mo? Awan matan ti Alda wa saan ka nakainom salbaga? Ha? Hoy! Si kaman pa'y ti tao kasda? Awan lang arud ang trabaho. Awan makukwardam. Ngam ka na yung kaamabatag. Hoy! Gapoy ti kasta nga aramid mo. Hoy! Di nakpay kay din masibugan salbaga? Anya. Unay ka, heksarden ka mamait. Nakababay laki dito ka robalet ang ibagbagam. Sibog nga. Awa! Di nakababaen tapod numet. Manumatan nga aldaw nga awan sibog ko. Gapoy ti kasta nga aramid mo. Hoy! Tunggal umay ka dito'y boarding house ko. Hay, nakainom ka. Ay, pangasim ta sumarden kang kulakay. Hindi ka maturugay, no? Ha? Dito akong sala sa maturog. Anya laki din. Sibog na kadukang amo. Ay, among beshi. Ay, nasakit na talaga. Tinakam ko kinidagpon. Tapay. Nagapa kayo manan. Ay, saan mat? Ay, naapo. Nagsakit na talaga. Tinakam ko kay kuwan. Tapay nga road ko ni. Ay, kasanumat nga mi, beshi. Awanan na pulos ti oras na kanyak akaaya na yan na. Ay, panagliknak ket pagkukwarta anak lang ni Dagwong. Mas dawak ang aming king ka. Gapula ang tagwapo, inaayat mo mutin iti kasto unay da lalaki. Ngam nagalas man di busis na, adaayog na. Ngam isukit ti isapsapula mo ni di parlor mo. Una yan. Ay, besye. Gwapo ni Dagol, ada itsura na. Isu na laang tawan trabaho na. Manugal, artek, babaero. Ken adaamin ng kingkwana ti kinakunang. Ay, salbag. Sakit adapoto na iti naglabas ang nagbalin akayan ayat na. Asaan namot nga ikan iti sustento. Ew. Ay, besye. May stress ka talagang kay Kuwana. Kunada nga Robeshi, if it's hurting you, that's not love, okay? Besye? Iso nga niya pa lang ter aramidam. I-break mo. Ay, nagbayagan, apo. Anya laki din. Anya ka laki din na yan, Dagwol. Nalabas matanda taga namin mo. Ay, unay ka na ya gureng. Dahil mo lang sa sound raramide mo. Tapno mo man niya, ha? Makareng-reng kan, oh. Hanya? Tasak pa ya talaga ti makarangrang. Ha? Kita man day ta inaramid mo? Kung naklaki din no, anya day ito'y nabasa. Alabad dakak. Hay! Ispumat gayam. Ha? Ha? Ay, nalaklakayan kan. Ngam is wampay lang ti pantalon mo. Ay, tila sasawang may. Danom sa lang dahil ta napatog, oh. Ha? Anya danom nga ibagbagam. Oh, kita man ha? Nagapo ti danom di tapatutoy mo. Ang nagbagtit. Ay, salbag kakigde. Anya? Kat no danom lang dayto ya. Saan kumaalagang sag? Ingam, ay, nagangsag man. Nalabasan dayto yung aramidong kanyag na gol. Nasaysaya at lang no ang breakdown. Ha? Gureng, anya ka din dahil tangay bagbagan. Agbring nga, may. Saan ko mamakasta? Hay, saan nak amalaala iti kasta daghol? Hay, ang breakdown. Na umaak na banugak matan iti kasta nga aramidong kanyak. Anya? Eso apangasim. Dahito yung ti mauti apanag-umay mo dito'y boarding house ko. Hay, ag break time. Anya?
Amom salumay. Hindi ba nga agayataking ka? Iso na lang ta, medyo mababay na king ka. Ha? Italang ang medyo timurid, buka ng ipuno king ka. Anya? Ginapuno na ka, may ayatanak, iti kinapintas mau. Ore nagbatik ka ka, ay na, una yan. Pigsapil mo yun. Hoy! Ay, puno ti magbaga, salumay. Nagpintas ka kung nagtumay. Anya ka din dahil nga ibagbagang. Kunak man no agayan ayat kayo kiniguring abakla. Mano mo tinalawas, tinapalabas, manipon nag-break kamay. Ha? Pudno ka din data? Nag-break kayon? Ay, way, nagdangraw, oh. Isa ano, klo na mong tiyayak ko. Ay, manipon dita, datan na. Anya? Oh, naragsak ka ita sa lumay. Kun pagatlapayag ti isem mo, anong meron? Adala ko masalod-sodakan ka, Beshi. Ano yon? Nasingad kayo kiniguring. Iso ang masigurado nga among tinapasama kadakwada kinidagol. Ha? Pudno ka din nag-breakdown, Beshi? Katwan. Adamot siguro makabulanan manipod nag-break da Kasta ka di? Ay na, kinapudno na katangaragrag sa kak itinitang imbagang Beshi. Apay, agdadaton ka diking kanidagol. Iso kasta unay aragsak mo. Un Beshi, ay na, nagwapo ni Dagol kunaktumat. Asino kumangay ngamin ti agbayag iti daydi agurin. Kunamat lano na sayote na kat awamat. What? Anya ka din dahi tang ibagbagam sa lumi. Pudno, mat, saan aya? Iso siguro nga break ni Dagol, tawan ngamin sayote na, anya nga'y obat. Aha? Anya laki din dahi ta ang iwat mo aya. Sika babae. Nagrasaw. Ay, anya laki din. Ay, apo nakadkadlaw ti panag-isisip mo ita sa lumay. Ay na, nakadkadlaw talaga, tata. Kinapudno na kat, nakaragrag sa kak ita. Promises! Ha? Kahit anya nga ti makagapaw, ishare mo ba't tapno amaw? Agayan ayat kami kinidagol, tata. Anya? Nidagaw nga dakayan ayat na abaklita? Nag-breakdown, tata. Hindi pinapalabas abulan, Nagdaton kanya kat, inaklon ko mat na. Asino nga'y kumati makaan-anos ngamin kiniguring, kat awan mat sayote na. Anya? Ay nagbihit ay na naging dwa kayaw. Nagwapo talaga ni Dagol oray nangisit. At dalat tamot lang nga na, tata. Oray kasla sungrod kat napigsalat tamot ti apil na. Ay, so lagaya makasta ti manag-isisip baw. Ang mapitlaang, nidagaw tay adda ibagbagada nga daputot na, asaan na asusustintuan. Saan ka day? Ha? Ay, kwa? Wan tata. Naku namot ni Dagol lay ta kanyak. Ngam, basol ka nomad kami ti babae. Okay, namati ka ma. Anya? Kita ang mga nuaramidin ng tuki di king katikas iti nararamid na iti kayan ayat na, iti kanayon na asaktan. Kunti naramid na kinigureng nga nagkukwartaan na lang. Rumba nga nasipot ka sa lumay. Ne, naragsak ti rabaw mo guring. Ay, kwa, narabaw ti ragsak mo kunak kuma. Gane ka, Beshi. Makakatawak man iti post ni Salome ti Facebook. Ha? Ay, wan beshi, nakitak mo't laang na jay. Proud na proud mo't akayan ayat na ni Dagol ita. Agasam man, my handsome boyfriend. Kuna na pa iti caption na. Ay, sumgarak man. Proud iti boyfriend na agwapo ko no. Ngam adamot anak na iti sabali, asaan na ikan iti sustento. Ay, Diyos mayo marimaw. Malaksid pa kay iti dayta. Puno agwapo. Hingam. Hay, umes isbo matiti pantalon na. Hay, anya laki de. Day tangarod kat, Beshi. Nasayatan naman anosan na ni Dagol kasi ti panagan anos mo idiking kuana.
Hay na, sapay na kumata kas na beshi. Ngamno, awan pa iti mano abulan. Ket maumay ti ugali ni Dagol. Hay, day tagay di ah. Ay, saan siguro, Bishi? Takas makita ka nag iti post na iti Facebook. Very proud iti boyfriend na. Ng awan mo't sir-serbina. Anya laki din. Unaklakit din nga sino ti masabat ko akasla problemado. Si kamot gayam Guring. Ha? Ay saanak mata problemado sa lume. Si kaki di mat ah. Adala pampanunutak mat ah. Oho, siguro pampanunutom ni Dagola niya. Masayangan ka kankwana, kasta ka di? Ah, hanya. Ay apo Guring aya, apay, namnamaam aya nga dati lalaki nga agbayagkan ka. Uray agto pati langit kandaga, awan sayo tim kunak tumot nay. Hindi. Hanya ka din day tangay bagbagam si kaababae. Katpod namat! Oh. Kunang laang ti lalaki ang makaanos kan ka, maawatam! Nalabas matinday ta pa nagsasaom kanyak ka. Ken maysa, saan mat ani Dagol tinangibrik kanyak? No di kat siyak tinangibrik king kuwana. Oho! Nagadukat nga ibagbagam. Di ka lang amin maklon nga insukat na ka iti babae anapimpintas nga amang ngamsi ka. Nagalas abakla. Kasla ka naon pa nabasa ti ubat mo. Hanya? Isugain break na ka, ta saan mo ama ipay ti pagragsakan na. Maawatam? Yalakit din? Hay na, agyaman na talaga daya sa lume. Ta nakapagtipulak pa iti pungtot ko king kuwana. Ha? Tapay, Guring. Ay, nalabas ti pa nagsasauna. Ibaga naman nga uri agto pati langit kandaga. Awan lalaki ang makaanos kanya. Ay, agasam man na pa naglablabas na. Ay, nalabas na talaga. Ay, una yun sa lumay. Agsasaw iti kasta, gapo nga tataiso ti kayan ayat ni Dagolita. Oh. Wan tata, kasta unay apa nang ipampanakil na iti daya lalaki. Tinapay unay ammo ti ugali daya Dagol. Ngam kastay matan ti pa nagsasauna, ha? Malabay amlaang, Guring. Takitaan tayo no forever na ka ni Dagol. Ngam, yalapat siya. Ay, unay siyang tata. Ay, jaklaki di pa siyang. Gambay amon Guring. San nga iso dati makadadalit al daw mau. Bayam nga ibaga na iti tattao nga inbreak na ka gapulang tawan sa time. Oho, yan laki din. Onay ka matandagol? Ay na, nalabas day nga aramid mo. Anya di pare ko mau. Sika, sa lumimimi. Itay ka pa asaw oh. Di ka mapambano ka asaw. Ay na, kastaw na abartak mo asin mangpat. Kita aman na pantalon mo, inisbuam mo tan. Ha? Anya lakit din Dagol, sigod ka di akasta ka. Ay, saan may? Nya kita siguro may sa nga isbura ito yo. Nabasalaing isbo ko na mutay no. Anya, saan niya ibagbagam? Ay na, nagangsag lang arudan, unay kan Dagol. Nagado ka nga sao. Maturo ka man. Sumanaw to. Oh, salubay. Apay nga, yakas na saan ka ba naragsak ita? Tata, Nakaragragsak ka kada iti post mo iti Facebook. Uray mo lay pampanak ka ni Dagol boyfriend mo. Gamita, kasla binagkat mo iti lubaw nga pwede kasta langam. ay, masurunak ka talaga kini Dagol, tata. Nay, tapay ngay. Anya kung mati pakasurunam, ket proud kanto pay. Kasanumot ngamin, kanayon ang mabartok, awan pa'y trabaho na. Anya? Sakot, isbuan na pa'y ti pantalon na no kasi ang mabartok. Ay na, nakababain lakit di ka nagiti tattawa makakit-kita kan kuha na, tata. Sa lumay.
Nakababain ata nakaisbo magmag na di ta kalsada. Aday ta, katkatawaam ni Gureng, ibagbagam nga imbrik ni Dagol kapula ang tawan sa yote na, ngam ita, mababain ka mo lang araw, di tiyaramid na diya lalakay. Tata, Iso nga ita, tanakita mo ti hosto nga ugali na, at damot king kanon, anusam lata ka na, yung tikawan trabaho na, mamartag pa'y, isbuan na pa ti pantalon na, aha, yung laki din sa lumay. Niya, ha? Parang pasan mo ang mundo. Gapo kini Dagol, ah. ha? Madlaw ko, kahit saan mo matan nga ipopos ni Dagol iti Facebook akas iti aramida masigod. Anya? Siguro, mabain ka matan gapo iti aramid na. Aga seman ti caption mo pa yedi. Sa akin na si Dagol kasi wala na sila ng baklang walang sayote. Ay aga seman, iti dayja pa nagpo-post mo. Kwa? Hanya nga ita. Konsumisyon mo lang arod. Dayja lalaki. Pasensya ka kuman iti nailawan na ibagbagak idi Guring. Impagarup kumat ngamin no nasaya at ti ugali na. Oho, ti ko nam kede, gapula ang tagwapo. Mayat kamat. Di ka pa'y amo, no nasaya at ti ugali na wenuzaan. Ay, jakto pa'y naanusan si kanto kede. Ha? Ay, ala, anusam ni Dagol. Ay, sana bali tagwapo matakunam. Sigon iti post mo iti Facebook. Hay, salbag ka. Is-buwan na ti pantalon na. Isarunulan to na itarupap. Salbag ka. Che. Ti may bagaklaking ka, gunggunam sa lumi. Si kakit dimot. Kasla santang agayom iti kasta pa nagsasaom kanya. Ay, awan bibiyang ko. Tamno mo man niya. Nasakit mo lang tinakam ko keng ka, gapo iti panagpopos mo iti Facebook. Kunam mo't lang no nakaka-proud tayo dya, Dagol, kat saan mo't. Sana talaga nga, amom gayam asaan, ngam kasta una iti panangibabain mo iti kin ni Guring. Ibagampay nga awan ngamin sa yutin na, iso nga imbrik ni Dagol, anya nga ita. Saanan ang maulit, Beshi? Kung nagdesisyon na ka talagan, i-break kon ni Dagol. Oh, apay nga imbrik mo. Ano, samte ugali na. Tika awan trabaho na. Tiki na mamartek na. Ken umisbo pa iti pantalon na. Iyo, nakababain lagi di. Saanan na talaga? Promise. Sapno ammom anya. Ni Dagol ti klase ti lalaki asaan akapopose. Ken kakaproud iti social media. Hiyaks, mas dawak mangking ka. Kas itinakunak, saanan ang maulit, Beshi? I-break kon. Diyak kaya tikaskan ko na nga umis-isbo iti pantalon na. Nagdugyot si ka! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Ay, Tomas, apay, di mo makita nga gwalwalisak. Agwalis ka laeng Ingatong mo't adagita sakam ta nagrugit day tabadbad da kam. Awan tupay ngamin mo't ti makasango nga agwalis mo dito'y balay, sakla amin ang. Jak nga rod maingataw dagiti sakak.
Tiko namkit day, sadot ka mangingataw. Anday! Siya konti mangingataw kadagita sakam. Nasakit ko na, anday! Nasakit! Apay, si kalaang aya ti addaan anayin na tumas. Tapno amom, permi anagsakit to'y abaga kung sikat kaw. Nagagnak anagreklamaw, Sika ka dagiti tumang mula ang tinasakay, ngumreklamo ka reklamaw. Di ka pa'y tumakdaran, nakatugaw kalatan. Siyak taglinis, siyak pa'y tagluto, kaslaawan kabalay ko, siyak laminon. Anya ti si daan nanang? Dahi talamangan ti pagalistan niyo, di kay pa'y makaluto, siyak laminon. Nagsakit nga ro ti tenged kaw. Naktangan sa idirabi. Dayta, agigiddan tayon nga agsakit ti bagbagi na dito'y balay. Ha? Ta sino ta da sakit na aya? Ni tatang mo, nasakit ka no mo dagiti tumeng na, iso ang nakatugaw latan. Ay, saan la tenged ko tinasakit nanang? Pati da ito'y barokong ko. Ay una yan, nagaduma daytan ang nasakit kang ka. Mabisinak pa yan. Wala, umay naktulungan nga agluto, tapno mangan tayaw, anyalaki dayn. Apay, ayan ni Emma. Ta iso ko mati paglutwan niyo. Neh, anda ka madlagayam dito'y suli nga agsil-cellphone. Apay manan aya, tila makitkitam. Ing katulungan ni nanang agluto. Saktong tagin now. Awan ti kadwa ni nanang agluto. Kat si kangay, Nasakit nga ron ti tenged ken barukong ka. nasakit mo ti ulo. Agtutulad ka mait. Pudno mait, idi pa'y kalman ngagsaksakit ti ulo. Oh, kasi cellphone mo day ta. Agasam man ngamin ta puro ka cellphone. Ala, inkan tulungan ni nanang agluto. Naglaing nga agibaw. Anya ti si daan. Agtugaw ka kidain, damagang pa'y laang no anya ti sidaun. Ne, balatong summer dayta. Balataw nga da sardinas na. Ne, apay akas tatiin luto yu asidaan. Kano maiparit kanyak dayta. Kahit isumutid. Uray siyak. Maiparit kanyak day ta. May parit kan ka? Tapay ko ma. Awan mo trayo, ma'am. Agsaksakit lang nga ron ti tenged ken barukong kong. Pag sidaendak pay laang matiti balatong ken sardinas. Ay na, no diyo kayat timangan san laang. Anya laki din. Basta siya, mabisinak iso ang mga anak. Ala, da kami langan kinema timangan. Makaammo kayo ang mabisinan. Emma, sa dino ti papanam? Ijay Aginaw ka. apay ko ma, kat da kami kininanang tinagluto. Si kamot ti aginawon Sa anak nga rod ama kainaw ta nasakit ti tenged ken barukong ko. Anya kumangay ti connection day ta nasakit at tenged ken barukong mo, di ta panaginaw mo. Di naksongsong batan man, Emma. Unaak nga mitisi ka. Aginaw kan. Ne, tagkusilap kitin. Aginaw kan kunak. Ay na. Nagmayat lakit din ayat istorya na daytoy a pelikula nanang. Ay na, kunak tumot keng ka. Agkatuluyan jay bida lalaki, ken jay bida babae. Anday! Nanang, ni tatang, Apay ni tatang mo. di mo nang kaya. Tiyan niya. Anday! Anday! Ay sos, ano nga tan? Ay. Inkakitaan na. Ay, uwin. Lakay! Umayan!
Apay ayang agpukpukaw kamot alaklakayan. Nasakit nga ron to'y tumangkaw. Nan kita akman. Inayadam mo ta. Saan mo talimtag? Apay, masapul alumtag tapno agsakit. Ayan jay agas mo. Aha, agas lang nga agas. Nasken nga agtumar ka iti agas. Haha, naumakon nga agtumtumar iti agas. Ay kat ano sam angarod ti sakit na. Na, Saan ka nga agpukapukaw? Tama nga numangagda ka dagiti kaaruba. Kat panunutin da adangdang randa ka. apo, nagpintas to'y buy-buyaak dito'y telebisyon Hello! I miss you too. Kumusta ka ngay, babe? Na. Anyamatan. Nagbuisit tayo ito'y apapain. Ta dito'y paimot salas ti pakitungtungan na iti cellphone na. Huwag ko naklaro doon. Aguray ka man. I love you, babes. No. Wen, love ka ko na lang doon. I miss you. Apay, di mo nangag. Kaya't mo nga ulitak nga ibaga, Hoy, Emma! wait lang, amanong. Apay, Iya da yung manday tapan nakisaritam dita cellphone mo. Kit-kita mo ngagbuy-buyaak. Ay, wait lang, babes, Kasaritak labiit ni manong ko. Ijay kasilid mo ang makisarita. Saan adito'y salas? Killjoy, awan nga min love na ka. No. Pwe, bitter. Nay, nakasukat ka mo't Emma. Sa dino ti papanam. At the date ko na nang. Kitaam ka din ni manong mo. Nakatugaw ijerwar. Kasla nagunag ti pampanunutin na. Kasano, awan love life na. Kalpasan anak ti asawa iti sabali di girlfriend na. Dinan kayat ti makiayan-ayat. Ay, masikuranak nga road. At damat latan dito'y balay. Sayang jay intorpos na akin na maestro. Bayan nyo nanang, tapaapala. La. Nanay. Ta dito'y paimot sangwanak ti pagmikmik. Apamat si ka, Emma. Apay, dakas. Ne, kasla igagagara mo. At dagayam date ko ita. Di kinasaritak idirabi dito'y cellphone ko. Ni Brian day jay. Kutagkita kami tangal daw. Ne, kunak man no kunam anasakit ti ulom. Awanin naikat adagos idi inawagan nak ni Brian. Kaya't asawan date asaan ati pain reliever ko ti agas na. No dikat LOVE as in love. Na. napanakidate ni Emma kunam bakay. Isumat ti kunan na. Naimbag pa'y tada ka date na. Ayam ni Mario nga'y. Wen nga rod lakay. Napukaw mutten anaming pinsan ti gaganay gayan ti biyag na. Nanipod na ki asawa iti sabali jay girlfriend na. Mabuting samot nga gayatan. Iso anagado ti sakit nga agagalon na. Tanya ka no nga'y matisakit na. Ay na, nasakit ka no ti tenged na. Nasakit ti barukong na. No kasta, amin tayo dito balay kat adda saksakitin na. Kasmet kanyak kumarkaron samutan ti sakit to'y abaga. Hoy, Emma. Emo, pakilabang man da ito yung madamdama. Wen manong. Ne. Naragsak da ito kapsat ko Lupasak laang ti panagkaraid ko. Aglabaak adagos, manong.
Ay kat aglinis ka pa'y kuma, diti unag ti balay. Aywan. Kayat mo, tairaman ko alinisan jay silid mo. Ah. Karkar na. Iwan ah. Linisang mga raud. Kayat mo, tasukatak ti kurtina, manong. Aramidom day ta? Una, agsukatak ngamin iti kurtina dito balay. O di iraman kumutan jay silid mo. Ay ikat kay kayat kumanan ah. O sige manong, aramidek day ta itangal daw. Ay sus, nagkagata talaga. Emma? O, apay manong. Ay, makapangpanganak man iti spaghetti. Mabalin ka di nga agluto ka madamdama iti spaghetti. Aywan kayat mo ka di jay medyo nasamit kan creamy. Karkar na talaga. Anya nga tayo tinaknakan na dito babae. Ay na, nasaya at magtada ni ading mo nga agluto tanay. Kasta unay matan ti sakit to'y abagak. Nay, Ay, kat no idi pa ilang agalom day ta nasakit mo nanang. Agpa-doktor ka na. doktor manang, agas manang, ang mga nunaktangan lang day to'y. Ay, iso nga agsaksakit day ta abagam, gaputa sulsulwam dagiti problema dito balay. Kahit asino kumangay ti mang tulong kanyak. Sika, kat agpadatamat nga adda saksakitan na. Ni tatang mo, dandanin to pa'y saan mo na makatakdar, gapo jay nasakit at tumeng na. Ay, Ay na, Mario anak ko, kano marigrigatan kan sapay ngamin ang makamove on, idi nakiasawa iti sabali jay girlfriend mo. ay ipalagip mo manay. Nagsakit alagipon day ta apasamak nanang. Kita man day ta, napugtuak ka. Iso nga agsak-sakit ti barukong mau, gaputa ka sa pulam ti agayat ken ka. Ay na, agbiro ka nga minun iti girlfriend na saan matadakas ka? Ay, mawan nga rod nanang. Makapadipres mo ti kasasaad ko. Awan lang nga rod love life ko. Ako na ni Emma. Awan pa'y trabaho. Ay kat agsubli ka manen amang isuro. Agbiro ka iti armem, tapno maikat dagiti saksakitam. Kitaam ni ading mo nga Emma. Oray anya ti ipatrabahom, ragragsaken na nga aramidam. Ay natumas, anya lang aruden nga iti pasidamiken ka, no di mo kayat ti balatong kas kada okra asidaan, ket isumet ti adda. Adda nga rod sakit ka. Napride ka nga minunay ket, natangken ti ulom, di mo kayat ti agbalbalaw. Anya ang mapray da sasawumait. Ketun mo, dayta pa nagsigsigarilyaw, namin anon nga imbagakken ka nga isardeng mo, ngem di mo kayat nga ikatan. Ay, sulang nga rod mo tinabat-bati abisyo kaun, ikatempay. Dayta nga rod ti rason, iso nga agsakit dayta tumeng mo, saan ka nga agrikla-reklamaw? Ay, tumalda ka man. Ay na, nubagbagaan da ka, di mo kayat adenggan, tati panunot mo, si kati ama iti pagtangan. Dayta pride mo ti agadaw, isaw ti pagsaksakitan dayta tumeng mo. Nay, agay glasses kan? Isumati ko na ti Doktor Manong. Daytoy ka numataktiga po nang agsaksakit ti ulo. Oh, bagay ko kadimo laeng no adda glasses ko. Ay, bagay mo matkiti Emma, kadoan nakman gayam. Sa dino ti papananta? Mapanak agaplay iti trabaho. Mangisuro ka manen, Manong. Nasaya at mo, tapno saan ka laeng anakakulong dito'y balay. Maimbagan kan itinagado asakit mo. Emma,
Igatangan nakman iti kenday. Kendi? Ag kendi ka, tatang? Uwe, nagkakatayak nga raw. Awan mo't sigarilyo ang nakabulsa kada kayo. Ikate kunday taabisyaw. Barang maimpagan ti panagsakit ka. Nang runa to'y tumeng ka. Ay, kat nasaya at ano kas na tatang? Idi pa nga ibagbagami nga isardeng yun ti ang sigarilyo. Sige, mabiit lang. Mapan kayo igatangan iti kendi. Nay, si kamot ti aglut-luto, Emma. Ni manong mo ngay. Agaramid ka no iti test dagiti estudyante na nanang. Iso asyak ti pinagluto na. Adda si daan? Adda gimatang ni manong. Adda pa'y ginatang na abagas. Ay na. Nasaya at manukas ta. Tapno saan nga isupay a panunutag. Saanan nga agsakit to'y abagak nga agpampanunot. Una nanang, taaddan katulungan nyo kadagiti gastos. Kun, adda kamot nga agluto. Anya lakit din aya. Ay, makainanaak mo't laengan. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Anya ka moten nga min lando. Apa anaskan pa ilang agabrod ka? Anya, ngarod may ta. No dito lang Pilipinas nga agtrabaho, basi lang, timornong ko. Nangaruna ka, nangina amin na magagatang. Ngimina pa iti crew daw, kang gasolina. Sa bagay mo't kit di Sana balit dulag mo ataw nga ginadayo ta. Ada mo video call. Ay, one man latan. Para ka tamo दोस्तों और बताइए आप लोग कैसे हैं आप लोग ऐसे वीडियो में बने रहना देखो अब प्रिया जी बाल कटाने जा रही है आज Orno akong bakay. Iti panangawig ko, agkasartan tumot tayo. Sa pailak ko mga rod, tamatungpal amin dagita ka rin kanya. Tano saan? Ay, jaklamon. Kamatungpal. भाभी कैसे कट Kaya kalaki din. Ay, may ta. अल्लाह वाला देखो ये बाल कटाने जा रहे Baita anak ko, saan ka nga agliday akasta? Nana, फटाफट काम करके बताना nag-abroad nilan daw. Para ka na तो kayo. दोस्तों देख लीजिए Para mutlang iti masakbayan yaw. बाल कटने शुरू हो गया है अभी नहीं है अभी namin तो nanang. तो पूछ जैसा वाली है Saan ko makadkadwa? क्या नहीं To, कटा mailiwakan ko ana. भाभी O na yan, Itnet na Maita. udah Saan ka natin नंबर i-German? एक का हवा मर्द मारेंगे अपने जैसा कट Ninanang mo. Pudno Kadwa mo ti din ka ba? ibagbagaksan aya. Kat, tapno mailiw-liw, wag mo ti iliw mo kankwana. Mangsapol kay ti trabaho. Manggad ka. तो दोस्तों आप लोग इस वीडियो Saan में बने ati रहना ada मैं ka अभी lang दिखाता dito हूँ balay कैसा लगेगा बाल nagmalmalam. कटाने के बाद Ado mo ti babarkada, ang mabalit mo apagpatulungan, tapno makasapol kay ti trabaho. Saan aya? Dayta. Katno kayat mo Angam no, ti sadot mo, ti pangpangronam. Ay, तो dayta देख ki लीजिए din. दोस्तों Ala ni बाल nanang. कटने लगा Wan ka din. प्रिया Ang अपना बाल trabaho हाथ में kapaw. रोक Rumbang laang Alangan kiti mo't amang namnama kalaang iti pawit nilan प्रिया daw. रो नहीं रही Ang mga ano nalipatam nga agayan Amara ayat kal kayo baal pa'y jato, laang. tres number rota. Saan kayo pa'y nga agasawa? Iso anaskan nga dalat तो tabo दोस्तों ko अभी dua मैं आप लोग को बाद kwarta. में दिखाऊंगा May कैसा ta. लगेगा कैसा तो दोस्तों देखो बाल कट चुका है अब Hoy, friendship. प्रिया का Ang mga ano, adam देखो mo प्रिया rin ang pagtrabaho. बाल अपना सही कर देखो कैसे लग रही है तुम Seryoso ka. दोस्तों देख लीजिए कैसे लग रहा है Sa anak mo nagang angaw, ang lalakit din. Kahit apay pa lang agsapol kayo sa bali nga eh.
Abay, hindi mo देखिए kaya इनका भी कट चुका है, इनका भी कट चुका है। भाभी हाँ? का पहले से कटा था, Apay, भाभी का दूसरे। Agkasapulan kayo dahil tikadwam nito yung restaurant mo, friend. इनके बेबी At कट है। kasapulan na ka इनके कौन talaga. कट है? Manaw ni Goria. Sigot ang Challa kapwa cut. dito eh. Kasta ka di? Kaano pa इनका ito भी छल्ला mana? कट है। Hindi pa na panalawas Itakala ang mga mingomay dito eh. Unta maboring at kami di balay may manipod nag-flight na nilang doon di Japan. Nakaskas daaw man, friendship. Takaya बाल ऐसा करो magtrabaho तब ita. मालूम चलेगा कैसे कटा है। Amumatan. Kaya't kumot ang iliw-liwati iliw ko kinilando si kakit din. So, you mean, no sana nag-abroad ni Lando, awan pa'y plano mga agsapol, iti trabaho. Ay, anya laki di. Saan mo takasta Basta ibagam no kaano ak amang rugi. Katintun bigatin pabayagan pa'y lang. Anya laki din. Hello Lando, kumusta? Good morning. Good morning, Maita. Apa nagsapa ka mo ito na nakareng? Nakadikos ka pa yan. Wan tamasapak amapan di restaurant ti best friend ko. Ha? Kunaman, no'y tardi ka, sumrat. Ngamnas kan amasapak nga agrubwat amumatan. Nagrega ti pagluganan nga agpaili. Sa bagay magkidi Gaala agrubwa kang arutan, Maita. Inamot na nagtrabaho. Agan anad ka dita O sige Lando, agan anad kamot akan kanayo na. Love you, Lando. Apaw, nagsapang mo tin, Maita. Siyempre, nasapak tapnawan mo ti makunkunam kanya. Abay, dapat lang Numala dawak, ang mga no adakaltas si Stueldok kan ka, ay salbag. Saan nga amangan, talaga akaltasan ka, kung naktumat. Nagado ka nga mo. Mala, ingkang arudan ija kusina. Ada ni Auntie Helen ijay. Isagsagana na nagiti maluto amino, itangal daw. Tulungam latan. O sige, Aywan, amang ano saan ka pa nagkape Ada kape ija kusina. Amang ano man may gatang mo iti kapem, babae ka, poor. o na yan, sika talaga, malawanan. Agkapiak mo nagpaisutan kadadaras ko ang nagrubwat, sa anak ang nakakapi, di balay me. Naimbag nga oras si tata. Anyat order yo. Oh, kita anak matlat ng tata. Salsalud-sudak no anyat order yo. Nagpintas ka nga minabalasang. Anya? Mabalin ka di amaamuan tinagan mo. Ha? Ay, siyak ni Maita tata. Sana kumamit nga awagan iti tata. Ta sa anak pa'y mat una ala kayaw. No kasanot ti kapintas mo. Isumot kapintas tinagan mo. May bagay unay king kadyo. Anya? Inaldawak sa akin di nga umay mangan dito Dabitin ka barbaro ang nagpintas sa balasan, Joe. Mamati ka man kanyak. Nagpintas ka kunat kahit. Ay na, kat pagyamanak nga ron no kasta. Mala, ibagayo nga roda no anyat order yo ta siya kung timang isagana. Sakbay nga agawidak, saludsudan ka man pa'y friend no anya tinagan dahi alakay. Tengi, customer tayo iti aldang. Ha? Asino alakay? Tayo nagkunakadiking ka anapintas ka. Ay, Diyos ko, mamati ka, May. Amomsi ka, nakaka-offend ka na ha? Kahit saan mga minapudno. Ngamsi ka, apo, kasta unay mga isim mo, salbag ka. Naga na lang mo ti damdamagakat. Kanayon dahi dyan, o may mangmangan dito Isundulat tamot ten ati saludsudan. Apay, magupgupuan ka kingkwana, agkalkalyo mo Nasim ka talaga tilakay Anya? Ay, sinaludsod ko laang napaka-judgmental mo naman. Am-am mo kan Maita, manipod engro, naging gay ti murdong tibok mo. Agawid akman laangon.
Tisweldo mo nga eh. Sa mukha di nga alaan. Oray weekly latan ti pa nagsweldo. Yan lakit din. Naimbag manan nga oras yung manong. Manong ko naklatan at saan nyo matakayat nga awagan kayo iti tata. May mayat ading ginday tamanong. Ngamtay ko lang kanya katata. Ala, anya nga ro ti order yung manong. May sa order man na bulalaw. Kasla kayat ko tiyag sabaw. Nabanugak ngamin. Kasta ka di? Anya nga'y tinakabanugan nyo, uncle. Lapan ko pinaginom iti danaw lagiti baka kijayan tinaglawa anak ay bulusan da. Ah, kaya ti asawan, ado ti ba kayo? Kan naglawa ti dagayo. Siyempre, sa buto na nalawa kay san unay nga daw. Sakto lang nga makun ko na. No, adda mangayat kanya ka kay. Iso, timang tawid iti amin adaga kan baka. Ay ina, nagbak ng matgayam na ito alakay. Ay, sapay lako matagdaton kanya. Baita, adda ka di magbangam, ang kuti-kuti mo't nakita bibig mo. Ha? Ay, awan uncle. Ala, dito'y kailangan tayo sa ganak ti order yu abulalaw. Bigbigat ka mo awag ba't nilandok? Nay kasong batam ah. Sana nanang, inton malam tulangan. Agrubwatak ta mga numaladawak. Ani ah, apay. Ada ka di sa anyo ang nagkinawatan kinilan daw. Ha? Awam mo nanang, masadutak laang ang makisarsarita kan kuana. Ang mga doan niya pa'y ti panunutan na no kasta saan mo asong batan. Kat panunutan na kadilatan nanang, anya lakit din. Uy, talaga ganado kang agtrabaho may ta. San mo pagan ano tag day off Siyempre Jack pa'y matmarik na ti bambanog ko. Iso asi mara kaklatamot Oho, ti ko nam kini. Ada nagkinaawatan nyo iti dayja ala kay Romeo. Shh! Titangiwat mo. Ang mga no ada makangag narigatan. Anya? Kaya't mo asawan, punutin baga. Wan, kinapudno na. Kat agayan ayat kamin kini Romeo. Kinaklon ko na, di na minsan nga daw. What? Kinapudno na. Kat planok ti makibreakan kinilando. Hoy, Maita, agpampanunot ka kadiwan no saan? Mas pilyam ki din dayja ala kayam nilando ang nagabrot. Makaurnong laang para kata kayo. Jack ba't lapat siya na saan nakaluklukon dahil lalaki. Iso kasayaatan na, ag-break kami langan. Total kat mariknak ba't anapudno ni Romeo kanya. Anya? Nilando ngamin, kat naskan pa yung agabroad, tapno laang makaurnong. Kumpara ki ni Romeo, ang naglawa ti dagana, kan ado ti baka na, ado pa'y kalding na, kan ado pa'y nuwang na. O di ba? Instant akinabak na? Ay, Jack, amuking kamayta. Sana bale, tanututusan kat manulaang ang tibiyag ni Romeo na batbati dito lubong. No ipan nanton. Akat, syakton ati akin kuko kadag iti kinabak nang na. Instant ko naman. Anya lakit di. Mabilang, Maita. San ka mawatan? Hay, basta! Naumaakon kan kalando. Iso kasayaatan na, ag-break talaangan. Daka tikasto nga ginadayuta. Anya? Apay, ka rin sa bali ang lalaki, itibiyag mang. Iso akastalatan kalaka, naking kamang ibreak kanya. Wanlando, daka ti agilaymad kan ka. Ada ka barbaro a boyfriend ko, iso ni Romeo. Anya? Iso alipatan na kon. Lipatan mo nga daka ayan-ayat mo nga gururay kan ka dito iti panagawid mo. Maawatam? Ay, Maita, saan ko mama kasta? Nakaproduct para kadata. Uminsukat na lang, iti sa balay. Ay ayatak ni Romeo, kunak manan lanto. Iso pa nga asin ta saan na kun ariribukan. Anya? Oh
my gosh! Amo ka din ni Romeo, ama si Kugamay ta? Saan pa'y nga rod? Tadyak pa'y mo't na ibagakan kwa na. Naku na namot kit di, asukunan na kanuinton aldaw. Mapan kami dyan tinaglawa adagana. Nga ayan dagiti nagado adingwan na. Anya? Kit na imbag man ta nakaputot pa ilang dahi Romeo. Kailakay mo ito. Si kakit di mo't. Saan mo't unay alakay ni Romeo ah. Dak amuking kamay ta. Mas pinili mo talaga dahi alakay ngam ni Lando. Mawanan ni Lando yung break kung daya lalaki. Imbagak amang sapulatan iti sa baling ayatan na. Ngam siguro, no sana na ibaga ni Romeo king ka nalawat idagana, kin adot dingwan na. Imposible mo't ano yung kayang mau. Anya? Yung kayang mulaang, alang-alang sa instant na kayamanan, tanga. Makasaw ka mo't maklamot. Practical tibiyag itaan niya. Kahit wun mo ngamin, podno a practical, ngam sana kaya't asawin dahit na, kahit kayang mo, uri lakay, basta da kinabaknang na. Ay, Diyos mio, marimar ka. Practical di biyag, kahit agtrabaho ka, agtrabaho ganern. Ay na, nagpintas mo dun ti view dito, Romeo. Ay, wala. Nyamno ka sa kapintas te view ditoy. Napimpintas ka lata. Anya? Ay, undayap. Nakunam itay nga da ibagam ganyak. Anda ka di kayat mo nga ibaga. Oh, Mang Romeo. Anda kayo dayam. Oh, garay. Wag, imay ko man impasyar ni Maita. Ay, undayap. Iso ni Maita. Ti ibagbagakin ka akay na et ko. Ah? Naimbag nga oras mo, ading balasang. Sakgayam ni Gary. Tibos ni Mang Romeo. Saktagan ko ko iti dahito naglawa adaga. Kastamot ten lagi ti baka kas kadakalding kanwang at ditoy. Anya? Ay, mabit lang. Agang-angaw kayo ka di? Kasano nga agang-angaw nga ibagbagam? Iso nga maya kita ditoy, ta itad ko ti sweldo ni Mang Romeo iti makabulan. Anya? Pasensya ka kuman, Maita. San kumitin ang nasasaukin ka at tauhan aklaan ditoy. Punutin ako na ni Gareng. Isaw, tiyakin kuko iti aming adda ditoy. Kang runaan da ito'y naglawa daga. Anya? Kasanuak pa'y itan. Naimbag kumamot to sana ka masikog. Ay, danga. Day tati mangganab mo kunak manan. Nanang. Danga ka talaga. Gapula ang taimbaga na kan ka nga da naglawa dagana. Kan ado adingon na. Ay, in kayang mumatan. Ay, jaka mo no niya klase a panono ti adakan kamay ta. Nanang. No pa'y kasta. Ay wanam day ta si kugmaw. Ang mga andoan niya pa iti mapanunot mo dita Awan basol na day ta. Nanang, awan mo ti plano ka mangipaikat. Ay rumbang laang. Anya lang ang timakuna nilan daw no maamuan na day ta nga inaramid mo? Nanang. Kaya't muntumot nga men, tay instant a kinabaknang. Anya nga ita, naloko ka lang nga road itilakay. Panagkunam kat ko, kuha na tinaglawa adaga kas kada animal, tagayam, tauhan laang. Ay, anya lakit din. Oh, nya nga ita maita. Nagararapap kamit siguro nga agbalin na doon niya. Gapot at panagkunam, kabak ng launay, dahil alakay. Tagayam, tauan laang, anya laki din. Ala, huston. Ang pangaasim tagtrabaho, aklat ako makan ka. Ay, katwan saan ko mga imbaga papanawin ka? Ngam ni ang mga nadan tumanan mamamum alakay. Tay adalugan na. Saludsudam to pa yung aming nga umuna, nukukwa na. Tama nga nubulod laang, driver da laang, ganon. Si kakit di mo.
Saanin ang maulit? Diyak kaya tan tilakay. Kat, di mo ko na nasubyam ni Lando. Itapay ama si Kugkan, nga. Saan na talaga? Mababainak unay kan kwano. Oho, nasayat mo. At dapat nababate pa nagbain mo. Adal day taking kamay ta. Amom nga mo na, sakbay nga ikayang-kayang. Ganon! Nyalaki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.